Buntag mga igsuon, aniya kita karon sa atong Metro Davao hindi usang panimbangon. Salamat sa Dios sa lain na usab nga higayon nga iyang gihatag kanato. Karon makapadayon kita sa pagsimba kaniya bisan sa ingon ani nga mga pamaagi. Usag itimbaya ang tanan, labi na katuma ka igsuonan nga nagapadayon sa pagsuporta o pagsunod nining atong panimbangon. Welcome ang tanan ilabi na sa atong pagselebrar karon sa bulan sa Christian Education and Nurture. Dalaygon ang Dios o sa atong andamon ang atong mga kaugalingon pinaagi sa pasiunang huni. Sa pagsimba, makita kini sa Salmo 89:1-3. Kaingon, upaghatag ug mga pasalamat kang Jehova kay siya maayo man, kayang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Upaghatag ug mga pasalamat ngadto sa Dios sa mga Dios, kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Upaghatag o mga pasalamat ngadto sa Ginoo sa mga Ginoo kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Daygon ta ang Ginoo atong Dios nga adunay kinaadman o gigikanan sa tanan nga kinaadman. Sa kabuntagon kami mag-awit, sa balaan mo nga ngalan, magpasalamat sa kinabuhi, gilugwayan mo gihapon. Imong himaya among makita, misalanap sa kanunay, sa kalibutan imong gihugna, ug ikaw among ambahan. Magapadayon ikaw pagmando, katuigan nga manglabay, walay paghunong imong pagbubo, gugma mong may katapusan, hinaut pa. Magaangko kita. Among Dios samahan, salamat niining pinasahi nga adlaw aron kami makasimba kanimo ug makadayeg sa imong buhing ngalan. Panalangini ang imong mga katawhan karon nga nagasubay ug naghiusa sa among panimbahon karon through online. Andama ang among mga kasing-kasing ug unahuna ilabi na sa pagpamalandong karon sa imong mga pulong nga pagadadon sa imong alagad. Panalangini ang imong mga katawhan samtang kami magapadayon sa pagsimba diha kanimo. Dawata among mga pag-ampo ug pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Pagbasa sa Balaang Kasulatan atong gikudlo sa Deuteronomio 6 ug sa sulat ni Apostol Pablo sa Timoteo, unang Timoteo 4:12. Deuteronomio 6. Karon kini mao ang sugo, kabalauran ug mga tulumanon. Sugo ni Jehova nga inyong Dios nga gatudlo kaninyo. Aron pagabuhaton ninyo kini didto sa yuta nga pagkantuan ninyo aron sa pagpanag-iya niini. Aron mahadlok ka kang Jehova nga imong Dios. Sa pagbantay sa tanan niyang mga kabalauran ug sa iyang mga sugo. Ug nga akong gisugo kanimo. Ikaw kang imong mga anak nga lalaki ug mga anak nga lalaki sa imong mga anak nga lalaki. Sa tanan adlaw sa imong kinabuhi ug aron ang imong mga adlaw pagkalugwayan. Busa patalinghugi o Israel, ug tinguha ang pagbuhat niini, aron mamaayo kini alang kanimo ug aron pagadaghanon kamo sa Dios. Gayon, ingon nagisaad kanimo ni Jehova, ang Dios sa imong mga amahan dito sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos. Versikulo 4. Magpatalingog ka o Israel, si Jehova nga atong Dios, mo'y usa lamang ka Jehova. Higugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing ug bugos mong galag ug bugos mong gahom. Kining mga pulungan sugo ko niining adlaw, pagapaibabaw sa imong kasing-kasing. Tutudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. Gasulti ka, may tungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay ug sa magalakaw ikaw sa dalan ug sa imong paghigda ug sa imong pagbangon. Higot mo kini sa tibaan sa imong kamot. Ug mahimo mo nga tibaan sa agtang sa tunga-tunga sa imong mga mata. Ug isulat mo kini nga haligi sa pultahan sa imong balay ug sa imong mga ganghaan. Si Pablo mingon kang Timoteo, ayaw itugot nga dunay magatamay kanimo tungod sa imong kabatanon. Hinunua alang sa mga magtotoo pagkinabuhi ingon nga panig-ingnan sa sinultihan ug sa paggawi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. O kini ang bulong sa Dios, dalanginan kita sa atong pagpatalinghog ug padayon nga pagpamalandong niini. For 7 whole days they walked around the great wall, till the Lord said, shout and watch it fall. Praise the Lord.
God indeed. Praise the Lord Almighty, He is God supreme. Praise the Lord Almighty, His Lord is God indeed. Praise the Lord. Praise the Lord. The Lord praise, He is the mighty God. The Lord God praise. The Lord praise, He is the mighty God. The Lord God praise. When His children were dying and lost in the sea, my God died and He rose again, and I will rejoice since He took my name. I thank you, Jesus, praise your name. Singing, praise the Lord Almighty, His Lord is God indeed. Praise the Lord Almighty, He is God supreme. Praise the Lord Almighty, His Lord is God indeed. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord Almighty, His Lord is God indeed. Praise the Lord Almighty, His God supreme. Praise the Lord Almighty, His Lord is God indeed. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Salamat UCCB Toril Youth Choir sa mensahe niini nga kabuntagon. May buntag kanatong tanan ug malipayon nga pagsaulog sa Youth Sunday niining panahon sa pandemya sa ikaduhang tuig o higayon nga magsaulog kita sa youth celebration sa panahon sa pandemya diin wala gayoy aktwal nga mga panagtigom kung naaman naalam may pipila ka mga batanon nga nasa simbahan nga makatapok labi na kadtong nga naay dagko kayong mga importanteng kaakuhan o responsibilidad sa mga kasimbahanan nga dunay recording o sa kasimbahanan nga dunay tigom bisan pa diha sa mga kasimbahanan sa gagmayng mga pundok o kongregasyon. Malipayon nga pagsaulog bisan panahon sa kalisod o kalisdanan. Ug salamat mga igsuon, mga ginikanan ug mga kaigsuonan. Kapadayon kamong nagasubay ug nagauban ning aning atong programa sa Metro Davao hiniusang pagsimba. Ang mga kabatanunan panahon sa pandemya. Ang ministeryo sa mga kabatanunan taliwala niining malisod nga panahon. Ginoo, salamat nga sa among pagbabalandong padayon ikaw nga magadasig ug magalig-on ug magaprotektar sa imong mga anak aron padayon kaming makalagad kanimo labi na sa ministeryo sa mga kabatanunan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Shema Israel, mao kana ang pundasyon sa pagtukod, sa kalampusan, sa kaligon, sa panimalay o katilingban sa nasod sa Israel. Shema Israel, mao'y prinsipyo sa madagayaon, malahutayon, o malugwayon nga kinabuhi sa katawhan sa Dios. Sugo ni Moses sugo sa Ginoo pinagi kang Moses o sukad kang Moses hangtod karon gikinabuhi gayod kana sa mga Israelinon og nahimong prinsipyo aron mahimong sikrito unsa ang atong Kristohanong pagmatuto o pag-edukar o unsa ang kinabuhi sa mga kabatanunan sa atong panahon. Unsa man ang kahulugan sa Shema Israel? Shema Israel or Shema, nabuot pasabot hinumdumi, pataling hugi, paminaw, listen, hear.
abrihi ang imong dalunggan og sunda ang unsay mga tulumanon o kasuguan ni Jehova. Unsa ba ang sulod niini nga pagtulunan nga makaingon kita nga nahimo gyud siya ang pundasyon alang sa managayaon o mulaw tayong pagtukod sa lig-on nga nasod sa katawhan sa Dios. Una, ingon dito, may usa lamang ka Dios, ingon si Moses. O dunay usa lamang gayud ka Dios sa gitudlo sa Biblia. O kini nga si Jehova mao gayud ang Dios. O siya lamang ang alagaran. Siya lamang ang simbahon. O wala na'y lain. Apan sa atong pagtuon sa pulong nga 1, labi na sa gamit ni ining in English nga pulong nga 1, the Lord our God, the Lord is one, sa versikulo 4, naibalaan nga diya sa original nga pulong sa Hebrew, ang word nga 1 is na bilong sa pulong nga gitawag og compound 1. Nabot pasabot 1 pero naay iyang pagka-compound or naay iyang pagka-daghan. Ug mo nang sa pagtulunan sa Hebrewanon ang pulong nga Elohim ngalan man sa Dios apan naa sa porma nga compound or plural. Plural. Naay iyang konsepto nga dili lang gayud usa kundi dili naa di ay kauban. O nahingpit kini nga pagtulunan sa dihang padayag si Ginoong Hesus nga Ginoong manluluwas o gipabot ang balaang espiritu o diha sa balaang libro sa New Testament. Mahingpit gayud ang pagtulunan diha sa Old Testament nga ang Dios tinuod usa apan siya dunay pagka-plural nga mga pagpadayag o mailahan na karon diha sa atong pagtulunang Kristohanon ang gitawag og Trinitarian Foundation of Faith. Nga ang Ginoo usara apan nagpadayag siya sa tulo ka persona, Muhan, Anak ug Espiritu Santo, ug iyang gihimpit ang iyang pagpadayag sa iyang kagalingon ingon nga magbubuhat, luwas ug magsasangkap. Kaduha, Shema Israel, nagtudlo usab mala sa gingon ni Moses nga ang tanang katawhan sa Israel kinahanglan ilang higugmaon ang Dios sa bug-os nilang pagkatao or sa tibuok nilang kinabuhi. Kini usab mao ang gihimong sumada sa tanang balaod sa dihang si Ginoong Hesus gipangutana unsa gayod ang pinakadakong balaod sa Old Testament. Ug ang iyang tubag, igugma ang imong Dios sa bugos mong kasing-kasing kalag kusog ug huna-huna. Busa, ang tanang mga Israelinhon, sila gayod gimatuto nga walay laing hagugmaon. Dili ang mga butang niining kalibutana. Dili gali ang atong kaugalingon. Dili ang paghigugma gayon sa Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Katulo, Shema Israel nagpasabot nga ang pagpuyo o puy-an kini nga tulumanon og sugo sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ibutang ibabaw sa atong kasing-kasing pasabot ubanon gayud nimo sa adlaw nimong lihok sama sa imong paglakaw, pagtrabaho, pagmata, pagkatulog, ikinabuhi ngayon ng asa man ikaw paingon. O ang ikaupat na labing dakong sugo sa Shema Israel, mao nga hinumduman, paminawon, nga ang tanang pagtulunan mahitungod sa Ginoo sa usa ka Dios ug ang paghigugma niya kagipuy-an sa katawhan, kinahanglan siyang mapasa ngadto sa sunod nga mga henerasyon. O dinhi, maayo kayo ang example sa mga Israelinhon o sa mga Hebrewanon sa ilang pagtudlo sa kabataan, sa gamay pa, hangtod sa iyang pagdako, o matod pa sa pagkatulog, sa pagpata, sa paglakaw, o gani, ibutang pa siyang mga senyales
sa pultahan, sa gangaan, o sa mga poste, o usapa o asa pa nga dapit sa balay. Aron ang bata, dili gayon makalimot niini. O, ingon siya, Moses, kung mahimo ninyo kining tanan, magmalampuson gayod kamo. O ang tanang mga kaliwatan, panalanginan gayon sa Dios, diya sa ilang mga pag-alagad. Mga igsoon, ato lang gibalik kini nga pamalandong ingon nga karong bulan sa Kristohanong edukasyon o pagmatuto. Kristohanong pagtudlo o pagmatuto. Galing gipaambit na ni Pastor Ruben, Pastor Edith sa niaging mga Domingo. Ato na kining gibalik aron ihatag ang pundasyon diha sa ministeryo alang sa mga kabatanunan. Kung atong gisunod kini nga mga pagtulunan diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Kung ato kining gituman diha sa iglesia ug kung atong gituman usab kini bisan sa gamay nga degree or level or elemento diha sa atong public o private schools. Then ang atong mga kabatanunan nga Kristohanon sa Pilipinas, dako na unta kayo o kahimuan sila sa ilang pagtulunan, sa ilang kinabuhi, sa ilang pagtubo o pagsalig sa Ginoo. Ang punto mao nga ang ministeryo sa kabatanunan dili lang kini ministeryo gayod sa simbahan, kundi magsugod gayud kini didto sa panimalay. Ingon nga ang atong ministeryo, mga ginikanan, kita man gayud ang unang mga magtutudlo sa mga kabataan. Mo nang moingon kita, kumusta man mga ginikanan ang atong pagtudlo o kaakuhan alang niining basic labing uyukan o pundasyon nga pagtuo sa mga atong pagtuo sa Dios. Ang atong pagtuo sa Dios, ang atong paghigugma sa Dios, ug ang atong pagtudlo alang sa mga kabatanunan. Amingon kita nga dili gayud lalim niining panahona. Tungod kay grabe ang atong trabaho, pagpangita, pagatiman sa atong mga panginiguhaan na naapay mga hagit sa mga kabatanunan kanato karon. Apan, dili kita mo unda, mga ginikanan, ug dili kita mo surrender diha sa atong paghimo sa atong mga responsibilidad. Kay ang Ginoo mao atong kusog ug kaalam ug proteksyon ug giya nga ug madamlag ang atong mga pagtudlo sa mga kabatanunan dili gayud masayang. Sama kini sa kinabuhi ni Apostol Timoteo. Atod pa sa sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo ug ang iyang mga sulat, iyang gipadayag ni Apostol Pablo ang dakong importansya sa lula, sa apuhan o sa inahan ni Timoteo nga mao'y nagtudlo kaniya sa Judaismo nga pagtuo. Si Lois nga mahoy nahimong mao'y lula nga nagtudlo o ang inahan nga si Eunice nga tungod sa ilang pagmatuto kang Timoteo. Si Timoteo nagila ni Pablo nga iyang anak sa pagtuo o iyang espiritual nga anak. Napadalanginan ang kinabuhi ni Timoteo, dalig-on ang iyang kinabuhi na sangkap o naandam alang sa iyang dako nga buluhaton. O ang benepisyo niini dili lang sa kinabuhi ni Timoteo kang Pablo, kundi ngadto sa simbahan sa Efesos. Diin si Timoteo nahimong pastor. O nasawid kita ang Efesos maoy usa ka mother church dito sa Asia Minor. O nga sa iyang pagpamastor dito sa Efesos, mapasturan usab niya ang ubang 7 kasimbahanan o uban pang kasimbahanan sa iyang palibot sa Asia Minor. O gani maayo gayon siyang nahimong pastor or obispo ni ana nga dapit. O sa dihang patanon pa siya kaayong pagpamastor. Ang panambagon ni Timoteo alang kaniya, mauusab ang atong gibasa nga teksto ganina, na usa ka familiar kayo nga teksto alang sa tanang mga kabatanunan. Matod pa, ayaw itugot nga dunay magatamay kanimo tungod sa imong pagkabatanon.
Inunoa alang sa mga magtotoo pag kinabuhi ingon nga panig-ingnan sa sinultihan, sa gawi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Ang mga batanon sila gayud ang pag-asa ng bayan. Sila ang paglaom sa atong nasod. Apan niining panahon sa pandemya, sila usab ang numero 1 na apektuhan tungod kay nalimitahan ang ilang kinabuhi nga aktibo kayo ug daghan sa ila ka problema ug nawad-an sa paglaom kay dili na makalihok nga normal sa ilang paglakaw, sa ilang pag-eskwela ug sa ilahang mga paggawi ug bisan gani sa mga paghuna-huna. Ang mga batanon karon naningkamot bisan pa panahon sa pandemya sa pagtuon sa online, offline o modular na paagi sa pagklase, labi na karon nga nibalik na ang pag-eskwela sa publiko. Napoy daghang mga batanon nga na busy sa pagbike, paglaag sa mga bukiran, sa kadagatan. Siguro dili igon nga nagpirmi jud. Apan tungod kay kinahanglan gayud pod nila nga mogawas aron ma-exercise ang ilang lawas o ang ilang pangutok o pagbati para makaligawas sila sa usa ka kahintang lisod sabton dili paglihok. Daghang mga batanon gilaay tungod kay naara pirmi sa balay. Gani naay daghang mga batanon nga moagi o miagi sa depression tungod sa kalisod o kahimtang sa atong panahon. While napoy daghang mga batanon nga naanay trabaho, kamot sa pagtrabaho, muban gani kanila natapta na sa sakit nga virus ng COVID-19. Pangutana, unsaon man nato magpabiling Kristohanon taliwala sa pandemya karon? Unsaon man nato pagtuman mga kabatanunan sa Shema ug unsaon man nato kita maginikanan pagtabang ang atong mga kabatanunan. Paminawa mga batanon ang tambag ni Apostol Pablo kang Timoteo. Number 1 ang iyang tambag, stay positive. Stay positive. Lain nga positive. Katundong positibo alang sa paglantaw. Ingon siya, ayaw itugot nga tamayon ka. Kanang tamayon ka, negative man na. So, palayo o ayaw tuguti na ang mga tao mo tamay hinuon kanimo. Di ba? Ang mga tao mo tamay kung unsa may ilang nakita ngadto kanimo. Gusay dili ta maka likay ni ana. Kay kung sa atong nasulti og nabuhat so sa wayon gayud kita sa uban ug tamayon gayud kita. So stay positive mga kabatanunan. Diya sa imong pagtuo, diya sa imong perspektibo, diya sa imong paglantaw sa kinabuhi. Dasiga ang imong kaugalingon. O gayaw itugot nga daghan ang musulti ug mga dili maayo ngadto kanimo. Ikaduha, ingon si Apostol Pablo kang Timoteo, tanang mga kabatanunan, be an example. Bisan karon sa kalisdanan nga atong giatubang. Padayon ka nga mahimong magkinabuhi nga panig-ingnan. Ihimplo. Kung asa daw nga bahin ka ihimplo, ingon si Apostol Pablo, 5 kabutang sa imong sinultihan, sa imong gawi, sa imong gugma, sa imong pagtuo, o sa imong kaputli. In other words, sa tanang aspekto sa imong kasing-kasing, your words, your heart, your deeds, your faith, your mind, and your purity. Now, mailan nato kini mga kabatanunan karon pinaagi sa social media kung unsay ilang mga gipang-post, kung unsay ilang mga gipang-sulti, kung unsang mga quotations ang ilang gipang gamit to reflect of themselves. Kay matod pabitaw sa usa ka obispo nga nagwali karon niadtong karong panahona, gusto ka mahibalo sa hunahuna sa tao, tanaw lang dito sa social media. Kung mabasa nimo ang ilang mga hunahuna. Kung dunay mga batanon nga
makaingon kita nga ang ilang ubang mga gipang-post, mga maayo o positibo, makapadasig ngadto sa uban. Pero na po yung uban nga nag-post o mga dili maayong mga pulong o dili maayong mga mensahe. Ang uban siguro mga fake news ang gipang mention. Ang uban siguro naglibog jud kung unsa pod ang ilang ipang post. So kini mga igsoon, mga bumbatan-unan, ang hagit sa atong panahon. Nga kita, diya sa atong kinabuhi, hunahuna, pagbati, pagtuo, pagsalig, gugma, o pagkaputli, kita magpabilin na maayong ehemplo sa mga magtutuo o ilabi na sa atong mga palibot. Aron silang dili magtutuo, makailaunta sila diha kang Kristo Jesus. Diri sa Turil, kay doon naman kami face-to-face kapag nagtapok og Domingo, bisan kung gagmay ra, nagapadayon ang ministry sa mga kabatanunan. Una, kanyang ilang participation sa virtual choir presentation. Pinaagi sa pag-appeal sa mga recording. So dalaygon ng Dios nga ang ilang mga talento, ang ilang mga kaalam o kahibalo sa pag-awit, pinaagi sa pagdumala ni Pastor John, nagapadayon. Pinaagi sa mao nga multimedia nga ministry. Busa, doon ay mga awit nga madungog. Bisan kung dili jud face-to-face sa choir, pandunay choir anthem na virtual presentation hindi ka Domingo. Kaduha nga mga batanon, ang mga kabatanunan, doon na po sila ay Bible study. Matag kaduha o ikaapat nga Domingo sa bulan. Sugod kini sa mga basic na pagtuon sa growth o karon diha sa statement of faith o sa sacraments. Sa pinagi sa small group na gitawag og U5. Sa tinuod lang, gamay ra gayud. Sugod pa to last year hangtod karon gamay ra gyud ang nag-appeal. Anaras mga napulo or 15. Salamat sa Ginoo nga doon naggihapoy nga respond sa mao nga mga face-to-face apan naay pagsubay sa mga protocols. Katulo, nga pasalamat kita sa mga kabatanunan labi na sa pagdumala dinhi sa batanon nga si Dave Gario nga doon na po'y kahigayunan nga sila nakatabang sa ministeryo sa outreach. Kaya ang mga batanon sila man ang itabang kanamo dito sa Kilate, dito sa I-Farm, o dito sa Los Amigos. Mga igsoon, kini pipila lamang ka mga ehemplo. Mga igsoon, nga mahimo diay nato bisan panahon sa pandemya o nga pinaagi sa ginagmay o bisan pa sa dili kaayo dagko nga mga ministeryo tungod sa atong panahon karon. Ang mga kabatanunan magkinabuhi silang panig-ingat sa ilang sinultihan, sa ilang gawi, sa ilang gugma, sa ilang pagtuo o sa ilang kaputli. Busa atong pagdasig sa mga ginikanan karon na ayaw ka mag-undang sa pagtudlo sa inyong kabataan. Diha sa balay, labi na kay na sila sa balay, nindot gayon ang mga pag-ampo o pagsimba na himuon din ha. Kaduha, mga ginikanan ayaw ka mag-undang sa pag-encourage sa inyong mga kabataan sa pagtuon, pag-eskwela, aron o inikuman ining pandemya, mahuman usab sila sa ilang mga pagtuon, bisan kung hinahinay basta kanunay. Katulong nga ang mga kabatanunan, padayon kamo mahimong panig-ingan ngadto sa uban, labi na sa mga magtotoo o sa dili magtotoo, aron sa inyong kadasig o kalig-on o sa inyong kusog, magapadayon ang ministeryo sa atong panahon. Ilabi na nga ang mga senior citizen di na kayo makalihok, di na kayo sila angay nga mag-aktibo kayo sa daghang buluhaton, diha makita ngayon nimo mga igsoon nga ang mga batanon sila mga karon ang atong mga frontliners sa mga buluhaton sa simbahan kay lig-on ug kusgan ug naa sila protektado sa grasya sa Ginoo alang sa pagbuhat. Sa gahom sa Dios ug sa iyang grasya, maangkonunta nato
ang kusog ug kalig-on, mga kabatan-unan, ug pag-amping ug pag-amuma sa Dios niining panahon bisan pa sa malisod nga panahon. Malipayon nga pagsaulog sa Youth Sunday ug luwas nga mga panagtigom, luwas nga panagtapok ug simple nga mga pagsaulog. Kaya Dios kapanalangin kanila nga ang kamot diya sa pag-alagad kaniya o sa pagmatutuog pagtudlo sa kabatanunan bisan pa sa mga hamtong. Nalaygon ng Diyos sa atong mga kinabuhi. Naot pa ang Ginoo dahil gayon mag-auban kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Atong dadon ang atong tanan nga mga pagtagad diha sa pag-ampo pinaagi sa trono sa grasya sa Dios. Mag-ampo ta. Dalaygon og mahigugmao namo nga Dios, nining atakna, mapasalamaton kami sa tanan nga mga panalangin nga imong gibuko sa among mga kinabuhi. Labi na sa gasa sa kinabuhi, sa gasa sa kusog, sa gasa sa adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios nga sa lain na usab mahigayon ania ang imong mga katawhan, nagaduol kanimo pinaagi sa pagsimba diya sa espiritu o sa kamatuoran. Salamat usab o Dios nga ikaw nagpadayon sa paghatag kanamo sa maong higayon aron kami makaduol kanimo diha sa pag-ampo, pag-awit o pagpamati sa imong mga pulong. Iningatak na sa among panimbangon naghangyo kami pinaagi sa balaang presensya sa balaang Espiritu Santo. Mahimo kami nga andam labi na sa pagpamati sa imong mga pulong niini nga adlaw. Now to Dios nga ang imong mga pulong dili gayud makawang. Usa tabangi kami nga mahimong receptive sa imong mga pulong nga gipadayag sa imuhang alagad. Salamat Ginoo nga diha sa among selebrasyon sa Christian Education Nurture Month imo kami giandam aron kining tanan o Dios mapahimutang ug mapahapsay ug ang tanan nga mga buluhaton makapadayon ra uban sa imong pagiya kanamong tanan. Salamat o Dios sa mga kinabuhi nga nagahatag sa ilang panahon aron kining mao nga buluhaton makapadayon. Salamat sa mga kaigsuonan, maduol man o mahalayo, gawas sa nasod, nga nagapadayon sa pagsuporta o pagsunod ni ining mao nga buluhaton o ministeryo. Naot nga ikaw magapakiguban kanila, magalig-on kanila, bisan pa sa panahon nga sama ni ini nga among giatubang karon. Ang mga hinigugma sa kinabuhi, mga pamilya, ang mga kaigsuonan sa iglesia, among mga kahigalaan, ug ang tanan o Dios nga mituo kanimo, nagaampo kami nga imong daygan dinha sa imuhang gugma, sa imong grasya ug kaluoy. Aron ilang masinati kini Ginoo diya sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw maghatag kanamo kanunay sa kaalam kay balo aron kami makasabot sa mga panghitabo sa among panahon karon. Nabangi kami nga makahimo kami sa paghiusa bisan o Dios sa nagkalain-lain namo nga mga nahuna, pagbati, inuuhan aron o Dios kining tanan nga mga nanghitabo karon mapadayag ang imong gugma alang kanamong tanan. Ginoo nining atak na naghangyo kami sa tanan nga adunay mga balatian, sa tanan nga adunay mga gibati nga kahangawa, mga kamingaw, kaguol tungod sa pagpanaw sa mga hinigugma sa kinabuhi. Niadtong nawad-an sa trabaho, atong tanan nga nawad-an na sa paglaom ug kalig-on. Ginoo bisitahay taon silang tanan. Nining atak na o Dios, hangyo kami nga pinaagi sa imong mga pulong nga gibatbat sa imong alagad. Malig-on kami
Ug salamat sa imuhang pagpakisulti kanamo niini nga buntag. Aron kami o Dios magsugod sa adlaw, adunay kadasig, adunay kalig-on, ug adunay dakong pagtuo nga ikaw gayon among kauban kanunay diha sa among padayon nga pag kinabuhi ug diha sa among padayon nga pagpangalagad kanimo. Among giampo ang mga kaigsuonan nga adunay kabahin sa pagpahapsay sa dagan sa mga buluhaton diha sa ospital, mga doctors, nurses, administrators, aron po Dios ang tanan nga moduol kanila. Dili gayon mapakyas o maatiman gayon sila Ginoo. Nagay sila sa kasing-kasing o Dios nga abre sa pagpangalagad sa katawhan. Among giampo ang mga army, police, tanan o Dios ng mga law enforcers na ot mo silang ubanan ining panahon. Big-unon mo sila Ginoo. Ug tagay sila sa kadasig aron makapadayon sa pagpangalagad sa katawhan. Among giampo ang among mga lideres sa nasod ngadto sa mga barangays. Ikaw Ginoo maghatag kanila og kaalam ug kahibalo aron diha sa ilahang pag pangalagad o Dios sa katawhan. Ikaw gayud ang mauna dili sila sa ilang kaugalingon. Kung nining atak na mo sa ginamduman ang mga igsuon, ang kaigsuonan namo ibati sa kaluya tungod sa maong kahimtang nga among giatubang kami. Patagi sila Ginoo sa kadasig magikan kanimo. Kung nini usab atak na ginumduman ang among mga kaigsuonan, bisan pa kadtong mga nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan, at ikaw usab magapanalangin kanila o Dios. Salamat sa mga kinabuhi na nagtambayayong, nagtinabangay, aron nga kining mao nga buluhaton makapadayon o Dios. Mga pastor, mga lay leaders, mga batan-on, ilabi na niining among selebrasyon karon sa Youth Sunday. Naot ikaw magapanalangin Ginoo sa tanan nga mga batan-on sa mga kasimbahanan. Mahimo silang aktibo diha sa mga buluhaton sa iglesia, sa imong misyon nga gibilin sa iglesia. Naot o Dios, imong panalanginan ang ilahang mga damgo sa kinabuhi, ilang mga plano o Dios. Mahimo silang maayo, ang mga lumulupyo, gimo sila gipapuyo. Mahimo sila nga mga buutan ng mga Kristohanon. Subay gayon sa imong katuyuan o kabubutan. Usa panalangini ang tanan Ginoo nga mga batan-on na dili gyud sila makakalimot kanimo diha sa ilang adlaw-adlaw nga pagbuhat ug paglihok, sa ilang pagtuon, sa ilang trabaho ug tanan nga ilang pagabuhaton o Dios sinawag mo silang diha. Salamat sa mga panimalay diin sila nagarepresentar. Salamat o Dios niining panimbangon. Amo kini gihalad kanimo banang pagtuo, ikaw mahimuot sa among pagabuhaton sa tanang parte ni kini may among mga pag-ampo kanimo o Dios. Idala namo kini sa trono sa imong grasya, lamang sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong maluluwas. Amen. O pamatay a Ginoo, among pag-ampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo o Jesus. Amen. Mga igsuon adto ta karon sa atong mga pagtagad ug buluhaton sa iglesia. Salamat una sa tanan sa atong speaker, Reverend J. Yebes, ang atong pastor sa Turil Diocese Pirasay, sa iyang mensahe nga gipaambit karon nga Domingo diha sa atong selebrasyon sa Youth Sunday. Sa bang atong liturgies nga si Abigail Dumadag nga andam kanunay sa pagtabang niining maong buluhaton.
Ang atong multimedia coordinator, Pastor Wenzel Diholde, napadayon sa pagtubag o sa atong mga panginahanglan ni ining atong buluhaton aron kini makapadayon diha sa atong hiniusang panimbahon pinaagi sa online nga pamaagi. Ato sa pasalamatan ang atong worship coordinators, Pastor Melvin Ramoso, ang walay undang nga suporta sa atong pianista, si Erica Panotes, daghan kayong salamat. Ang mga pastors na nagpaluyo ug nagtabang niining atong panimbahon, ang mga kasimbahanan o mga pamilya nga mihatag sa ilang talento ug panahon aron magmanampuson ang atong buluhaton ug ministeryo. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Ang tanan nga mga speakers, liturgists, wala gayud mibalibad, daghan kayong salamat. Ang mga kaigsuunan nga nagpakigbahin sa ilahang mga resources aron makapadayon usab kining atong online service, daghan kayong salamat kaninyo mga igsuon. Ang atong speaker sa sunod Domingo mao si Pastor Jose de la Cruz. Kini panahon sa atong observance sa Fellowship of the Least Coin. Baniini usab ang mga liturgists, choir ug ang minister. Salamat sa mga taga-turil nga nagtabang sa pag-recording ilabi na sa virtual choir through Pastor John Zamora. Atong mga multimedia staff sa Turil, Stephen Zamora and Brando Burgonius, salamat sa tanan. Ang tanan kanunay nagpaluyo, nagtabang niining atong buluhaton, daghan kay salamat. To God be glory, honor and praise. Amen. Deuteronomy 15:10 nagaingon, sa walay duha-duha, magahatag ikaw kaniya og ang imong kasing-kasing dili magasugo sa diha nga magahatag ka kaniya. Tungod kay mahitungod niining buhata, magapanalangin kanimo si Jehova nga imong Dios sa tanan mong buhat ug sa tanan nga pagabutangan sa imong mga kamot. Karon mga igsuon, atong andamon ang atong mga halad ug atong ihalad kini sa atong amahan nga Dios. Mag-ampun kita sa atong mga halad. Amahan nga mga tag-iya sa tanang grasya o panalangin, ania among mga halad ikapulo, nga among ihalad diha kanimo. Panalangini kini alang sa kalambuan sa buluhaton sa imong iglesia. Panalangini usab ang mga kinabuhi nga nagahatag kanimo sa matinumanon ug sa malipayon nga kasing-kasing. Dawata ang among halad uban sa paghalad sa among kaugalingon. Salamat Amahan sa tanan nimong grasya o panalangin. Inintanan ang mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tugtan mo ang Diyos pagmando, ug magasalig ka niya,
Dios nga labing balaan o gamhanan. Salamat sa imong pagdawat sa among mga pagdaig, pagpasalamat o pagsimba. Salamat ikaw na himuot sa among mga pagpamalandong bisan pa niining sa iyong kabuntagon. Salamat sa pagdasig kanamo sa imong mga pulong, Shema Israel. Sa paghinomdom, pagpaminaw, pagtuman, pagkinabuhi sa imong mga sugo o pagtulunan. Nasiga ang mga ginikanan, liguna ang mga katigulangan. Padayon Ginoong giyahan ang mga kabatan-unan aron sila mahimong sama kang Timoteo. Dili Ginoo magtugot nga tamayon sila. Dili sila mahimong panig-ingnan Hinoon sa tanang mga magtotoo o bisan dili magtotoo sa tanan nilang kinabuhi. Padalangini Ginoo tanan nimong mga anak sa padayon namong mga buhat ug pag-alagad ug mga kasimbahanan diri sa Central District, Southern Mindanao District ug bisan pa sa tibok UCCP sa Ministeryo sa Kabatan-unan bisan pa sa Malisod o puno sa hagit nga panahon. Kanimo ang tanang dungog himaya ug kadungganan sa imong katawhan Ginoo matagaptaman ang tanang kayuhan o kalampusan. O karon ang Dios nga magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap. Diha kaniya uban kaniya ug alang kaniya. Tagamdaman ang kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi. Karon hangtod sa walay katapusan sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwas ako sa kasalanan, sa